Mayong buntag sa tanan. It's good to be back, no? Familiar ng mga faces so niyang mismong dapit. Salamat sa Dios sa gasas kinabuhi, sa gasa sa bukasyon, o sa gasa sa pagtuo o kahiusa isip simbahan nga nagapanaw sa kaluwasan ining tuig sa Jubileo. And by the way, karong adlaw di ay ang among kauban, Reverend Milvin Ilaga, pag-ordinahan sa pagkapari alas 9 sa buntag, no? Kindly murmur short prayer sa kalampusan sa iyang ordinasyon o labi na gayo dalang sa bukasyon nga ang Ginoo magpadala pa og dugang nga mga mangangani sa iyang parasan ng among mga kaigsoonang kaparian tuwa karon sa Lukban, Quezon Province for the priestly ordination of one of our brothers. Piyesta karon sa pagpahibalo sa anghel mahitungod sa Ginoo. Unang misteryo sa kalipay, unang bahin sa pag-ampo sa Angelos nga nagdala og kalipay sa tibok kalibutan, dili lamang sa usa ka tawo ngadto kang Maria, bisag dili niya masabtan ang tanan kundi sa tibok kalibutan. Og karon ang unang adlaw adto na sa atong pakiguban kaniya sulod sa siyam ka bulan manang kwintada, March 25 until December 25, nagkumpleto sa siyam ka bulan sa pagkahimugso sa Batang Jesus. Manay ang murag sinugdanan, no? Ako lang padayag una kay dunay kausa dito sa akong parokya sa isla. Ay akong mga convent boy nga mga 20 naman 20 kapi naman ang edad, no? Na among baboy dito nga mabdos, no? Among anay yung tanan siya sa among tig-atiman. Ate, pila di ay nakabuan mga anak ang baboy, no? Ingon na among kusinira mga 123, 124 kaadlaw, mga more or less, pila man na, mga upaton kabulan, nayuban sayo-sayo, mga 3 o 4 months, no? Kunyang ina mo convent boy ningon siya nga, ang tao ati pila man kabulan mga anak unom. Nga mga pangidaron, no? Mga 20. O pa kayo siya ma-familiarize how many months normally mapahimugso sa kalibutan ng usa ka nilalang. Anyway, that's the normal cycle, pero dunay uban sayo-sayo ang pagpahimugso. Sa mga pagbasa nga atong nadungog, matud pa, gikan nining basahon ni propeta Isaías, gipamulong ng daan sa mga propeta. Usa ka batanong dalaga manamkon, og moanak, og usa ka lalaki, og nganlan niya siyag Emmanuel. Og sa ikaduhang pagbasa, the theological point of view, nganong nanghitabo man kini. Although lisod og dili nato masabtan sa kinatibuk-an kining misteryo sa pagpakatao sa Dios dinhi sa kalibutan, because almighty and powerful that He is, mahimo raman gyud niya ang tanan. Pero nganong sa ingon paman gayud niini nga mga pamaagi nga mosulod siya sa tawhanon nga kahimtang og magpakasama kanato sa tanang butang gawas sa sala aron nga ikapadayag niya sa tibuok kalibutan
ang iyang katuyuan nga mao ang kaluwasan. Just a glimpse of unsa kini nga mga pagpadayag sa anghel. We rejoice in the yes of Mary for that announcement of the angel. Bisan kung dili niya masabtan ang tanan, ulay ako, unsaon man pagkahimo niini, gipasabot kaniya sa anghel. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo, magpabilin kanimo ang gahom sa Dios. Ug tungod niini, balaan ang bata nga imong isabak sa pamaagi sa Ginoo kining tanan. Nganuman nga gihimo kini sa Ginoo. Ugon sa may mas labaw gayud nato ikalipay. Nalipay man kita tungod kay sa katapusan miingon si Maria bisan sa iyang kabatan-on, sulugon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. Pero adunay naguna nga nagmasinugtanon gayud sa kabubuton sa Dios, sa Jesucristo nga iyang bugtong anak. Nga miingon, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Maning ingong pa nagahanig sa tanan nga balaanong plano sa Dios sa kaluwasan diha ni Jesucristo. Gisalikway sa Dios ang tanang karaang sakripisyo, ang tanang karaang kasabutan o giilisan kini niya sa sakripisyo ni Jesucristo. Tungod niini, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausa lamang o alang sa tanan. Muna asa kinatibuk-an gayod nga plano diha sa kaluwasan. No? Dili na to wagtangon ang mao nga kamatuuran sa pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon. No? Aron dili mahimo nga si Maria atong ibutang nga tupong sa Ginoo. Una sa tanan, nagmasinugtanon si Kristo sa kabubuton sa Dios diya sa iyang kinabuhi. O adunay iyang mga gitawag o gipili nga mamahimong kabahin sa iyang balaanong plano sa kaluwasan. Mga igsuon kini, magmapasalamaton usab kita nga kamatuuran sa mga pagtawag ug pagpili bisan kon sa atong bahin dili angayan sa atong bahin usahay adunay mga kakulang sa kahingpitan, no? Another one is to be ordained today, and maybe some more, maybe dunay daghan pa nga kinahanglan kita maglipay, magmaya tungod kay nagpadayon ng Dios sa pagtawag ug pagpili sa mga tao mamahimong kabahin diha sa iyang gimbuhaton sa kaluwasan. Dili na lamang taong pangutanang ngano kay sa iya man gayud kini nga mga pamaagi ug walay dili mahimo sa Dios. Walay dili mahimo sa tao usab kung kini magmasinugtanon ug magmatinud-anon diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa iyang kaugalingon. Importante lamang sa makausapaw, matag karon og unya ang pagbag-o sa atong mga paghalad sa atong kaugalingon ngadto sa Dios. Salmo responsoryo nagpadayag og mamahimong atong pag-ampo sab sa nagkadaiya nga paagi, ania ako Ginoo, mianhi ako aron sa pagtuman sa imong kabubuton. Ania ako Ginoo, ipadala ako alang sa imong mga katuyuan. Mapasalamaton kita nini nga tawag o bukasyon sa laing bahin, pagampo sab alang mga ana-ana nining mao nga tahas o gimbuhaton, ug labi na gayod ang ana sa kalisdanan, og pagampo sab alang ni adtong wala pa nagtimbang-timbang ug naghunahuna unsa kaha ang ipabuhat sa Ginoo kanako, isip akong misyon, isip kabahin sa misyon sa atong simbahan. Sulugoon ako sa Ginoo, mahitabuon ta kanako
ang imong isulti.